Radio Kambana Live Report. Wala pa makakabot sa saktong sumbanan kabahin sa pagpangandam panahon sa kalamidad ang 25 ka local government units sa Northern Mindanao, partikular na sa pagproseso sa evacuation management. Kini ang nasayran subay sa SGLG 2024 Regional Assessment. Tungod niini giimplementar sa Department of the Interior and Local Government 10 ang Regional Institutional Development Support Program, Disaster Preparedness, Evacuation Management Systems and Resources Module Batch 1. Kini aron matabangan ang maong mga LGU sa rehiyon nga makabot ang saktong sumbanan sa paghikling sa mga biktima sa kalamidad. Una nang gipahayag ni Local Government Capability Development Division Chief Hazel L. Osenia nga ang Regional Institutional Development Support Program ang magkahatag og dakong tabang sa nahabiling 25% nga LGU sa Northern Mindanao nga pakyas pa nga makakabot sa kinahanglanong pagpangandam panahon sa kalamidad. Ang maong aktibidad nag-focus sa camp management nga nagsubay usab sa ilang tagsa-tagsa ka contingency plan sa matag LGU. Usa sa gitagan og dakong pagtagad sa camp management mao ang pagsiguro nga luwas ug adunay saktong ayuda ang mga IDPs kon internally displaced persons sulod sa kampo. Nasayran nga walay LGU sa Misamis Occidental ang nalakip sa maong 25% LGU sanglit gisalmutan lamang kini sa mga LGU sa Bukidnon ang Misamis Oriental. Alang sa DXDD ang Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan. Ako si Double D1 Estela Remedios Palaw, danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.